Nagulat sa imong saan, ang gahom ni mo mukunsa, sa lugar na taguan mo. Pura ako, wala ang kalayo sa Diyos, wala ang kalayo sa Diyos. Dahil ako, kung asa ka mo. Mabungahong hapon mga igsoon. Live na ta. Around 4 p.m. magkuha na bugos kong anak. Sumaw nang dili ta kayo mag palabiyog shout out igsoon. Okay? Praise God. Salamat sa Ginoo niya. Our topic for this afternoon igsoon is about kanang word nga compromise. Kanang nakik-apil-apil sa kalibutan ba? No? Mao na igsoon. That is why mao na yung isuot karon igsoon akong ipasabot nis kadaghanan. Ala pastor, akrol kita mahibaw-an na to na ron. Atong isgutan karon igsoon kung unsa gyud nang but pasabot sa Roma 12:2. Kinamo yung uban. Ano bitang uban taka-taka la gamit anang verse bitaw? No? Abi kay nakit-an nimo nga tuwa nakig uban sa mga dautan, pareha nako nakasulob og pratser sa akro. Ning compromise na kuno ko. Sure? Okay. Ato nang isgutan karon. No? Ato nang diskutan karon kung unsa jud ang giari ni Hesus. Okay? Ug unsa atong tumong ining kalibutan nganong giluwas ta? Nganong nahimo tang Kristohano ning tuo ta ni Kristo? Unsay atong misyon ining kalibutan? Amen? Ano natong isgutan karon? But anyway, shout out na kung tanang mga subscribers, mga viewers, mga followers. Ang atong mga followers na abot na ta mga igsoon og 126,000 followers. And 100 plus followers, okay? Akong giday kang ginawa na igsoon. Salamat kayo sa atong mga followers no nga inyong gi-invite yung friends and loved ones to follow our page. Thank you. Kay dako na kang tabang na no nga ang pulong sa Ginoo mapadali bitaw nga mas mukatag pagyud no. Salamat sa Ginoo kay kabalo na bitay igsoon nga kani nga page daghang kinabuhi nga gibag-o sa Ginoo. Wala gibag-o nako, wala gibag-o sa relihiyon, gibag-o ni Kristo. Amen. So that is why every time nga ma-end ato ang live, ako jud mong gi-remind nga invite ninyo yung mga friends to follow our page para ma-bless po sila. Pareha sa naitabo sa kadaghanan. Amen. Again, shout out na ko ang tanang mga followers, mga viewers, mga star senders, tanan nga mga new followers. Welcome kayo mo. Okay? New followers o mga bag-o pa nga mga viewers. Welcome kayo mo ni nga dapit, ani nga page, ato ning tanan. Wala liyang ko na ni. Ako na ni balik-balik mga igsoon kung ako pa ning giangkon ako nang gibutang akong name ani aron ma-famous ko pero no. Akong gibutang it's biblical, mabungahong Kristohanon. Ngano man kay si Lord nangita ginas tumbunga. Kay ang sanga daw nga di mamunga putlon. Amen. So akong shout out na mga OFW, watching from Kuwait, Gesia, Ropenta Baladhay. Ayong hapon nandiha labi na sa imo Pastor James from Naptalin Cuevas Dumanon. Uy, Dumanon agaw dita. The second. Okay. Again, akong gi-shoutout na ng mga OFW in different countries around the world, around the globe, tanang mga seaman, tanang mga naka-permanent residents, shout out, tanang mga piniriso, tanang mga jail officer, mga warden, tanang mga security guard nga nagtan-aw diha, tanang mga higala na to sa Armed Forces of the Philippines, tanang mga kapulisan of course, Sir Paul Acosta from Camp Osmeña, Cebu. Shout out Tagbilaran City, Bohol, Barracks. Tanang mga kapulisan sa Linlayng Station diri sa Bohol, shout out ninyong tanan. O sa tanang mga PCR, especially sa among PCR diri sa among station, sa Clarin Police Station, si Ma'am Wilayng Maniag diri kung daghan ni silang maniag diri pero mao ni PCR na mo no. Pinasahi si Ma'am Archery Abian og sa tanan nakong mga kaubanan diri, mga higala nga kapulisan diri sa
Clarin Police Station, shout out. Og sa kong brad ay, Seiya, Skeptron in Arms. Long live ka nun ay Brad. Mabot sa grasya sa Ginoo. Okay? Kunya, akong i-shout out ang tanang mga life coaches po na mo diri, no? Tanang kapulisan sa Luzon, Visayas, San Mindanao, di lang mo na ako panganlan kay dagahan kay mo. Pero nganlan na ako akong mga kaila nga hipi, amigo na ko. Okay? Una, among hipi diri. Police Captain Sir Eliasar Milumida. Ug among hipi diri sa una mga igsoon si duol na ako sa dughan, napaduol na ako ni sa dughan igsoon. Suod na mo nako ni Brad sa nako ni from Seiya ni siya, no? Nabalhin na siya sa Kandihay Police Station, Police Captain Albert Sator. Shout out sa nako akong classmate mga igsoon during my criminology days, Police Captain Jasper Reyes, Police Captain Renan Romulo Coroni na akong classmate, Police Captain Abay Unyot Introliso nga maoy sugon po gayo nga amigo sa nako dulduol sa dughan. And then of course si Brad Ams, Police Captain Sir Miloria nga nasa Talibon Police Station. Shout out na sa nako ang hepe sa Loon, Major Ray Olar. Og arisad sa thank you sir again sa opportunity last time sa imo kong gitugutan nga mawali sa prisuhan ninyo bisag wala ka. Og thank you sad kayo ni Major Dacolio sa Calapi Police Station for allowing me to share the word of God to the inmates. Okay? So okay na? Manatag shout out igsoon. Okay, ang time nagdagan. Nya mauna ni kuha na pug ko, no, kay akong asawa ganina igsoon kay nagtudlo man og balyos adto sa Nahawan Elementary School. Okay? Mauna nga akong gihatod nya gipaabot ako mo nang nadugay ta init kay standa, no. So wa pug ko ning largo diri kay kaning laging init kay nagpa-relax tagamay ba. Mao ni karon or kondisyon na abante na ta. So let's pray, okay? Father God, thank you so much, Lord, for another blessed opportunity that you've given to us this afternoon. Salamat kay Ginoo nga ikaw maayo nga Dios. Dili tanan karon, Lord, na higayon nga mamati, mamalandong sa imong pulong apan gitagaan minimong higayon. Salamat kay Ginoo. Lord, sa dili pa mi magpadayon unas tanan, i-search among kasing-kasing Ginoo. Kung na may mga butang ani sa sulod nga wala mi makabantay, wa ka nalipay pasaylua kami. Kung naa may butang sa among sulod karon, Lord, nga mahinungdan nga imong pulong dili mo pinitrate pag-ayo, pasaylua kami. Limpyuhi mi Ginoo ug himua kaming angayan mamati sa imong balaang pulong. And then Lord God, right now I pray samtang mamati kami sa imong pulong tagay mi kasing-kasing willing mudawat og correction, open for correction, mapainobsanon, madinawaton, labaw tanan willing musunod sa imong pulong. Tagay sab kami kaalam nga langit nun Ginoo. Kay kung wala ang imong kaalam, dili na mo matugkad imong pulong gamit sa tawhanon, kalibutanon, na mo nga kaalam. Lord, we honor you this time, we adore you. Walay relihiyon nga mong gipakadak-an, walay pundok, grupo, tao, pastor, maisa. It's all about Jesus Christ. Ikaw lamang among gipataas, gipasidunggan, gipasalamatan, nining kapunon. And Lord God, I pray peace of mind right now nga ikaw lamang ma-focus ug masentro Ginoo. Panalangini ang kanang nagtan-aw karon Ginoo. I pray to all of the viewers right now in different places, Lord God, kutob sa makakadungog, makakita ani, bisan pa ang mag-replay unya Ginoo. Lord, I pray nga tanang nakakita or makakita ani Ginoo, ipabati imong gahom, ipabati imong dihog, ipabati imong lihok, ipabati ang lihok sa Espiritu Santo, Lord God. Let your will be done, Lord God. Ang nabiling panahon na mong itugyan kanimo. This is our prayer in Jesus' name. Amen. So this time we have 153 viewers and counting. Kaya ang uban wala kabantay. Okay, maing hapon pastor from Brother Arwil Perez. Maing hapon pastor, matandog jud ang akong kasing-kasing mamati sa pulong sa Ginoo. Himaya sa Ginoo. Na God bless you more, Sister Lani Pacifico. Okay? Praise God. So let's start kay madugay ta. Anyway, before we proceed, I just want to remind everyone to mention your friends and loved ones in the comment section and i-type igsoon at followers, at highlights, at everyone para makabantay ba ang imuhang mga higala, inyong mga friends igsoon. Okay? This is for the glory of God. Ang uban mo ingon, unsa jud na imong gihaguan pastor kay maka-income ka, mao na kadalian ilabay sa uban. No?
Pero kanay nung nay magtuwad-tuwad, magubo-hubo, mga laway, mga binastos, mga walay hinungdan, wala joy mo question. Ikso na ako naning balik-balikon, no? Labi na katong mga bashers na ako, shout out na, no? Nga mailhan gyud nato ang alagad sa Ginoo nga kwarta ang motibo kay di na gamiton epektibo ni Kristo. Mailhan nato kung ang magwawali igsoon kwarta lang ang naong ana. No, ang iyang motibo is for just to earn money. Kay dili siya epektibo, dili siya gamiton sa Ginoo pod. Sige siya giyaw-yaw, makatog ang uban, di ganahan. Ngano man? Because his motive or intention is to earn money. Okay, diha na to basihan. Dili mo pasabot nga naay tao, naay pastor, alagad si Ginoo nga mag-live nang warta na. Di ta kahukom, Ginoo ra gyud ang nakahibalo anang tanan. And aside from that, makita na sa bunga. Ako ning gibalik-balik sa uban nga mga nagbahas na ko nga ako adong ako ani kay ako naman nang gi-ignore pero magkatawa ko ba ako daw gi purpose nga na master ko is hihay kapulo ra daw upiring unya basta daghano aron maka-income ko ani no. So ako silang gi-ignore but mo lang niya akong isulti igsoon dili tagamiton sa Ginoo epektibo. Walay impact atong pagwali kung kwarta ang motibo nato. Igsoon sultihan ko kamo igsoon himaya lang sa Ginoo. Last Sunday, nagtanaw ka da sa Star. Thank you so much for visiting us here, no? Last Sunday, diha may bisita, igsoon nga layong dapit sa Bohol, no? So, diha po'y mga nakasimba diri nga taga Cebu, duhana ka buo. Daghang mga lagyo-lagyo nga dapit ning bisita na to diri kay na-bless. Ning lihok ang Ginoo silang kinabuhi, igsoon. Daghang kriminal nga nabag-o, mga banggiitang adik-adik na maligiyag shabu, hitman, igsoon. Banggiitang palahubog gibag-o sa Ginoo sukad na abot ani nga page kana. Now ako mangutana ko igsoon. Sa tao ba na? Dili, no? Ang tao igsoon, siya raw ay mahimo. Pero kung naa ang dihog sa Ginoo na ang tabang, nayang gahom din, naay kahimuan. Okay? As what I have said, igsoon ako ning balik-balik. Si Lord dili basta-basta mo gamit og alagad sa Ginoo effectively. Kung ang iyang motibo kwarta, no? And when I said effectively, dili na pasabot anang mga masakiton na. Posible, pero ako igsoon dili man gud kay ko ingon nga matandog kaya ng mga ampong masakiton. Kay para nako normal na. Og normal sad na nga himuon sa yawa igsoon. Unsay gingon ni Jesus? Og sa katapsang mga adlaw, moingon daw daghan daw moingon, Ginoo nagpalayas ni yawa. Nagampo mig masakiton pero sa tubag sa Ginoo pahawa kamo kanako kamo makasala. Nay word nga makasasala. Sa ato pa day mga igsoon ang gipangita sa Ginoo kanang kinabuhi nga wala na naglunang sa sala kabag-uhan. Amen. Kay as what I have said igsoon ang pinaka ako man gud igsoon produkto ko sa milagro. Pero lahi ang milagro nako. Milagro sa tinud-anay kabag-uhan. Nga gikan sa pagkaadik-adik sa shabu na maligyag shabu sa una, sigarilyo, inom. Daghan kayo, igsoon, daghan kayo. No? Bisag kinsa lang babay, dadoon ako sa lodging house. Daghan kayo kong mga kabuang sa una. No? Rugby, bulkasil, sirap, tanan. Kapoy na kaisgutan ng uban, igsoon. Produkto ko sa milagro. Milagro sa tinud-anay kabag-uhan. Maunang makita kong mga masakito na ayo, nagtanaw dayon ko sa bunga. Kay pwede man ka na ayo, pero wa ka mo biya sa imong mga binuhatang dili maayo. No? So ang kanang mga masakiton nga maayo, palayas og yawa, pwede na himuon po sa demonyo. Why? Because the devil himself can disguise as an angel of light, according to the word of God. Ang milagro ra nga dili makuha sa yawa igsoon. Kanang milagro nga naay tinud-anay kabag-uhan sa kinabuhi. Kanang banggiitang kriminal nga bag-uhon niya dili makabag-o ang demonyo ana. Amen. Bugtong si Jesus lamang ang makahatag og kagawasan gikan sa gapos sa pagkadaotan. As what I have said, igsoon, dili basta-basta mo gamit si Lord og alagad niya or magwawali kung ang motibo ana kwarta. Amen. Okay, padayon ta. Yes, this time, ning reach na ta sa 200 plus viewers. Shout out, no, again, 126,000 followers sa mabungahong Kristohanon and shout outs tanang mga, again, subscribers, tanang mga followers, tanang mga, nagsenog star, salamat, gano, wadyo ko na ngayon nyo, kay bao mo na. No? Yung makita, gano'n yung Rickson, nakakita ba mo nga nagbutang kong Gcash, dire og bank account? Wala.
Why? Because my purpose is to guide those people who are living in the darkness, katong mga drug addict, mga kriminal. Okay? Dalhon sa tiilan sa Ginoo. Diha ko nalipay ug diha ko nabisi. Okay? So, ay ning chat na ko igsuon, nagpa-pray. Akong suod ni igsuon nga pastora. Ako sa replyan igsuon na disgrasya ni dako kayo gasto ba. Pastor, continue to pray for me. Okay. Kung suod ni nga pastora. Sang replyan igsuon. Wait sa igsuon na. Okay, replyan ako. So, let's start. Okay? So, ito ang kuan igsoon. Usa sa paborito na akong bersikulo. Atong iskutan karon balik-balik naman pero sa akong nabantayan mga igsoon, every time nga makamit ko mga verse bitaw nga murag nabalik na bitaw pero murag naay new revelation, fresh revelation maabot. Okay? So, akong basahon rin mag-ison, Roma 12:2. Nag-ingon na balang kasulatan. Again, according to St. Paul, Roma 12:2. Okay? Nag-ingon direksoon, ayaw kamo pagpahiuyon sa pamatasan nining kalibutan or nining panahona. Ipabag-o hinon sa Dios sa inyong kagalingon pinagi sa pagbag-o sa inyong pangunahuna aron masayran ninyo ang kabubuton sa Dios og unsay maayo hingpit og makapahimot kaniya. Again, according to St. Paul in the book of Romans chapter 12 verse 2, nag-ingon diri, ayaw kamo pagpahiuyon sa pamatasan ining panahona nga grabe kadautan. Grabe. Okay? Kundi ipabag-o hinon sa Dios ang inyong kaugalingon pinaagi sa pagbag-o sa inyong paghunahuna aron masayran ninyo ang kabubuton sa Dios unsay maayo hingpit ug makapahimuot kaniya. Ang Dios magapanalangin sa iyang pulong. So igsoon ako yun ning gipili igsoon nga topic karon unya ako po ning gipili nga isuot na ko ni. Why? Kay daghang kayong mga ning-ingon nga lagad sa Ginoo gi-judge ko ni. Kay ang ilang kasagaran gigamit nga verse kani Roma 12:2. Do not conform to the pattern of this world. Okay? No? So ako di man ko hilig og lantoge, pero ako lang silang gipasagdan. Now, unsa man ginig? So unsa jud ibot pasabot ani ni Pablo? Ingon siya daw, ayaw kamo pagpahiuyon sa pamatasan ining panahona, no? Sa English ang igsoon nga version is do not conform or sa uban nga version do not copy the costume and behavior of this world. Okay? Dili ta magsundog-sundog. No? Dili na to kopyahon unsa ang ilahang unsay gibuhat sa majority nining kalibutan. Labi na nga sukwahi sa balaang kasulatan igsoon dili na to sundon. Okay, mga gingon ni Pablo. Kun dili ipabag-o hinuon sa Dios ang inyong kagalingon pinagi sa pagbag-o sa inyong pangunahuna aron masayran ninyong kabubuton sa Dios unsay maayo, hingpit ug makapahimuot kaniya. Okay? Amen. Salamat sa pulong sa Ginoo. Again, igsoon di daw ta magpahiuyon. Okay? Pero mo adto sa gisulti ni Jesus igsoon. Si Jesus nag-ingon sa Mateo 5:16, pasigaa ang inyong mga suga aron makita nila ang inyong maayong binuhatan ug sila magadaig sa atong amahan nga nasa langit. Now, si Pablo ning-ingon nga dili ta magpahiuyon. Si Jesus ning-ingon nga pasigaa ang inyong mga suga. Now, asa man nato ipasiga tong suga? Adto bas hayag ug sangit or sangit-ngit. Okay? Asa ta kasagaran mo dagkot mo switch on sa light or mo switch on sa atong flashlight? Sa panahon ba sa hayag or sa panahon sa ngit-ngit? Of course, sa panahon nga ngit-ngit. Aron makakita ta or i-switch on na tong light para naay kahayag sa palibot.
Amen? In other words, mga igsoon, bisan si Pablo ning ingon nga dili ta magpaiyon sa kalibutan igsoon, it doesn't mean nga dili ta motipo sa mga dautan. Okay? Pwede ta motipo pero dili magpauyon. Ako na ning gibalik-balik igsoon. Ang uban mo gihukman ko nila kay naka-akro daw ko. So, lipay ra ba kayo ang akong brada ni pulis? Naka-akro daw ko ana no? Compromise ka ayaw magtuwa na. Ayaw mo paampo ng pastor kay akro na. Really? So ilang gibasihan akong sanina igsoon. Dugay ra akong inactive sa akro, and then ang akong gihimo igsoon inggiya na lang ko nila. As their spiritual advisor, always ko open nila. Daghan ming duol na ko nga mga akro nga drug dependent. Ang uban mga kriminal yun nas prisuhan karon. Daghan. Ari sila mo duol na ko magpatambag. Brad, unsay akong buhaton nga mabag-o ko. Brad, unsay na akong buhaton nga ngani. Brad, na ako diri sa prisuhan pero di ko gusto mo balik o gamit o ginadiling droga, inigawas na ko tabangi ko iampok. Ari na sila na ako duol. Ngano man, because of this. Ang uban mo ingon, ayaw mugtuwa ng Pastor James kay akro na nakasanina. Di na naangay niya buhaton no. Magbuot man sila, no? Bo pasabot ba igsoon kung nakaingani ko ning conform ko? Bot pasabot igsoon nga naka-prat cert ko ning conform na ko sa pattern of this world. Okay? Usay gingon ni Jesus igsoon, pasiga ang iyong mga suga. Okay? Ako igsoon, usa ko karon nga gigamit sa Ginoo sa mga akro. Okay? Mao na tinuod, no? Sila ganahan mo duol na ko labi ng mga kita. Nagali nag-chat na ko karon. Namo koy mga ipangbitay dire. Kaning mga sarina na ko sa akro igsoon nga nadre, hinatag ni tanan. Hinatag ni sa mga brad na ko nga gibag-o sa Ginoo. Tung naibag-o na ko nga gibas ko. Asa to? Aw di amang ko Dario. Kani igsoon, tagaan ta mo og example ha. Ingon si Jesus, pasigayan yung mga suga. Okay, kita mo na. Sanina na sa akro. Hinatag ni sa akong brad. Okay, na nakabutang dire oh. God first, bro. Kaya ba mo disani gikan? Gikan ni sa akong brad nga gikan sa prisuhan nga ang kaso murder. Gibag-o sa Ginoo, ako'y instrumento sa Ginoo. Mao na ang uban wa kay baw si hukom nako pero gigamit ko sa Ginoo nila. Di niya basta mukaon ning taon tagiyani pero gibag-o na sa Ginoo. Inapog ko usa diri asa to ha. Wa man to daghan to dito sayayan ang uban. Wa na to sayayan igsoon. Okay? Daghan ko mga sanina ni igsoon ang usa kay dai puti di ay asa tong puti na mo gilambahan. Nakoy katong puti igsoon nga gibas ko. Dara. Is this the one? Adili di ay. Where's that? Dara. Okay ha? Wait siya. Atong kuhaon ni kay aron ato ning tagaag example. Ning tan-aw man siya sa live ron. Brad, long live. Nawa now. Kita mo ni suko sila ni na ning kuan kay ingon siya nako ning comment siya naa sa akong vlog ani igsoon. Ning comment siya nga Brad, naluoy lang ko nimo kay tinuod daw siyang Kristohanon. Wow. Oh, kita mo na dako kay na. Okay, aktro na. Kisay naghatag ani banggiitang palahubog adik-adik. Gibag-o sa Ginoo na pod. Ako na po instrumento. No? So mo pasabot ba ning compromise ko wala. Nakasuot ko pratser igsoon ning tipo ko nila kay ning wali ko ni sangyaw ko nila mas welcome kay ko nila kay nakasuot ko mao na ibo pasabot. Ingon si Jesus, pasigaay yung mga suga. Og makita nilang inyong maayong binuhatan, gitagayan ko ni Dawat. Nanuyop ang uban mga igsoon. Ba, dugay na niya. Dugay na mga way back 2013 or 14. Ning nanuyop. Tanaw ko, ako mi Dawat stoter, no? Akong gipasiga mas ma-attract sila ani. Ako na ning gibalik-balik igsoon, no? The more sila modulo ko, gabi pa lang. Gabi ba to na ako sa chat, Brad nako. Nagpatabang, Brad, iampo ko mao ni akong unsay angay na akong buhaton, Brad, nga ni gubot na kay mi. Tungod aning bisyo ari nako dagan. Okay. Tagaan ta mo illustration igsoon. Ako nga maka-prat cert. O katong nag-judge nako diha nato yung mga ning hukom-hukom nako. Pag long sleeve mo. Long sleeve, neat kay mo. Magwali tas akro. Kinsay epektibo ka? Diba? Kamo ka or ako? Himaya lang sa Ginoo, no? Mao na igsoon dili bud pasabot dapat if we try to interpret this verse igsoon
kinahanglan magampo pud ta nya i-connect pud nato sa uban nga mga reference ba, no? Ingon si Jesus, pasigao na to itong mga suga. Wa kay bawo nga ako ning gibuhat daghang mga brad na ko nga nabag-o. Ako gigamit mga banggiitang kriminal. Yan ingon sila nga ko, ano sugo na sa gituman lang na kung ano man. Mismo si Kristo ning ari, ming tipo og nakigsalo og pagkaon sa mga makasala. Og gihukman siya sa mga Parisiyo. Sa muna yung kuanda, no? Ano ba, no? Usay mura tag Parisiyo ang uban. Hukman ta. No, pero ako ako ra man silang pasagdan, gi-ignore, pero ako silang gi-correct. Kay usahay na yung mga himantayon, nya war bay agi, wa kada bisag usa ka kriminal. Mao to akong giagit. Kay bawo ba ka nga mauni mauna, no? Pila na ka kriminal akong na-lead. Nadala sa ilan sa Ginoo, ako'y instrumento, ako'y gigamit sa Ginoo. Tungod ani nga ko bisag inactive nako pero kaniyo napa sila sa akong dugahan. Kay ngano man kasabot ko nila, diha ko gikan. Active kay ko sa una igsoon. No? Ngano man kay sugo sa Ginoo. Sugo sa Ginoo nga musidlak ta. No? Sugo sa Ginoo nga maghimo tag tinun-an, make disciples. Dili nang magdebate. Sig debate sakto ko sayo mo sakto. Okay, sakto mo tanan pero ngano laging mga kriminal diri po duol nako. Ano yung problema dia? Sige, ang kunan ko nga sakto. Kung tinuod ng doktrina ang atong gibarugan og sakto, maghatag ng kagawasan. Ingon si Kristo, ang kamatuoran maghatag og kagawasan. No? Katong naa sa lulong sa makadaot nga bisyo, mabadbaran sa gapos sa demonyo. Tungod sa kamatuoran nga gidaladala na to. Amen? Mao na ikson, kaya ako ning gibalik-balik. Asam dayta mo sidlak. No? Ako ikson, banggiitang adik-adik. No? Kriminal po ko sa una. Mahog man ko kriminal. Asa man day ko mo adto ko epektibo pud nila. Mao na hinungdan ngay ngani, no? Di ta mo hukom igsoon kay even si Jesus igsoon gihukman sad sa una sa mga Parisiyo kay nganong ning tipo, no? Yes, tinuod ang atong teksto karon Roma 12:2. Dili ta mo conform. Dili ta mag-apil-apil, no? Dili ta mo sabay sa binuhatan sa kadautan. Okay? Dili ta mo sabay tinuod na. Apan dili mo pasabot igsoon nga maka-pratsert mo duol tas mga dautan ning sabay na ta. Pwede ta mo sabay nila apan muwali ta, musidlak ta. Lahi po itong nisabay kay ni-apil nila og tagay-tagay, ni-apil og suyop, no, ni-apil sa ilang binuhatan og nga dautan, ni-apil og pang-snatch, nanulis, no, nanulis og bangko, namaligya og syabo, no, nanuyok, nagrugby, no, ning nagnuben, no, sa may uban mga droga da syrup. Okay? Lahi na po na. Kana may nagpauyon. Pero kung nitipo ta sa mga makasasala igsoon, and our very purpose igsoon, is to share the word of God to them. Aron mahimo tang iwag nila, suga. Then, wa ta na nagpayuyon. Ang uban man gud taka-taka lagamit anang Roma 12:2. Basta makitaan lang, ana, wa kay bawo nga ning tipo. Na ako'y nakitaan igso na ilang nga storya usa ka alagad sa Ginoo ning sod og kanabitawng bar, pero dili bar nga nay kanang naay medyo mura siya og dili day bar imnanan. Okay, ming sod siya imnanan nya nay banda-banda ba, ming sod siya dito nga nakitaan siya sa uban nga mga Kristohanon pod nga mga balaan kay ba, hala ning sod lagi siya sa Tagayanan, ning sod siya unsa man ni siya Kristohanon, alagad ni siya sa Ginoo, ning sod sa Tagayanan, pakauwal na unsa man na yung pastor ning sod, wa sila kay bawo igsoon nga ang pastor ang alagad sa Ginoo, ning sod atong beer house kay naa siya gi-disciple, naa siya girumbo igsoon, naa siya kubitunon nga kalag dito. Okay, usay mo hukom ta, no, asa man dita mo sidlak. Nay kong brother nagtanaw karon ay from Sandingan Loon, ming tipo siya sa daghang nagtagay, murag usa ka baryuhan, pero iyang gidada kay kuan ra gyud. Tubig. Oh na. Ang usa di ba Brad? Tanaw ka di ba? Ang iyang kana bitong murag toast bitaw. Tanduay niya iya tubig raw. Sige, tagay po si tubig. Unsa yang gihimo? Ming compromise ba siya? Ning conform ba siya sa pattern of this world nga giingon sa Roma 12:2? Wala, ming sidlak lang. Iya lang gisunod ang giingon sa Mateo 5:16. Pasigang yung mga suga aron makakita sila sa inyong maayong buhat ug ilang daygon ang atong amahan nga nasa langit. Amen. Ikson dili ta mo sidla kung nagpundot tag simbahan, asam di ta mo tipo. No? Mao bitaw tong katong ning comment ino nasuko ang brad na kong akro miingon nga ngano day unsa day tan-aw nimo nako ninyo namo mga akro masuko.
No, masuko gyud igsoon diha bitaw toy ning bag-o pa ko igsoon. Atong tayma active ko kay sa akro atong tayma. Unya sige ko gwali, gignan ko nga wala sayop ka kuan daw ko kanang mini. Stig yaw no. So nakabasa bitaw ng ubang mga brad na ko niingon nga hay mini ba? So ingani day may og mga akro dautan wala mi kanang gitawag og kanang authority nga maluwas or katungod no right nga ma-save. Kana si pastor gigamit na sa Ginoo para namo. Aron giyahan mi ning laban oy. Ikaw sige ka kag simba ingana ba gitudlo nimo sa Ginoo? Giingnan oy. Taga-asa man ka. Pangitaon ti ka ni ingana ako na lang gibadlong ayo bro to sagdi na lang na no. Igsoon. Yes, si Saint Paul ningingon siya, ayaw kamo pagpahiuyon. Do not conform to the pattern of this world. No? Tinuod dili kita magpahiuyon kay Kristohanon ta, magpalahi ta. Unya now, unsaon nato? May bawaan nga lahi ta. Okay? Kung dili ta mo tipo nila, nya dili ta mo sanay mubuhat sa ilang gibuhat. Di ba? Lahi na po nang magsige kag palahi maginusara no, lahi na di ka make disciple ana. So magpalahi man dayta, sige, maginusara ko pirmi unsaon paghimo nimog tinunan. May bawaan nimo nga tinuod ba jud kang lahi igsoon. Kung motipo kas mga palahubog, motipo kas mga adik-adik, motipo kas mga drug lord, motipo kas mga kriminal, diha mailan kung lahi ba jud ka. Diha mailan kung kahayag ba jud ka. Kay niingon si Kristo mga igsoon, pasigaan yung mga suga. Ingon si Jesus, I am the light of the world. O kita nga ning dawat ni Kristo ang kahayag ni sulod sa tong kasing-kasing. Atong pasidlakon, ingon siya, pasigaa. Pasigaan yung mga suga. No? Aron makita nila inyong maayong buhat. Na word ya. Aron makita nila inyong maayong buhat. Asa man nila makita itong maayong buhat, motipo ta nila. No? Ug na sila i-offer na to, nga mga daotan, dili na to dawaton, dili ta magpahiuyon. Diha nila ma-realize nga laki, di ay. Laki na yun yung tawhana. Di na maningani siya. Di maningani, di ba? Laki man ni pareha tong kuan. Ako atong last unsa tong nga time. Ito ning bisita o prisuhan di padugay last unsa to ha? Last week. Okay, last week. Kauban sa akong brad igsoon nga kuya sa kayo kagi grabe. Katong brad na ko nga napahibala ang iyang paa ba 45 napusilan. 35 siya 45 yes. Pag human niya share ko brad, share po diha. Pag human niya share na usa ka barkada ng mga nas prisuhan nakadungog. Ingon siya pag human. Buang man tong tawhana sa una na bag man kuyawa di ba? Nakita na nila. Mingadto mi sa mga kriminal, mingadto mi sa mga dautan, didto mi ming sidlak igsoon. So dili jud ta kahukom igsoon. Kung makita na to nga nay ning tipo, no? Ning tipo pero wa man na miuyon. Si Jesus gali ning tipo man. Ning tipo pero ni sidlak mao nang ayaw jud ko i-judge ni igsoon makasagid mo. Kung nakasuot ko ani. Ang nagtag-iya ni igsoon Brad nako from Sia, akong Brad. Skip throne in arms. Oh. Haluyo na na kana. Brad ako ni, ingon siya Brad, i-transfer di ka sa Sia. Na-bless siya sa akong kinabuhi. Knowing nga nakaibaw sa akong life kung giunsa ko pagbag-o sa Ginoo, kung giunsa po ko paggamit sa Ginoo karon para sa mga kriminal, mga adik-adik, mga bisyoso. Okay? So dito ko kumig sundi po pasabot nga ang usa ka alagad sa Ginoo. Napitay uban nga mga pastoron magwali, mag-short ra. Pero di gyapon ta ka judge igsoon. Di ta ka judge na igsoon kay wa ka kibaw nga iyang girumbo kanang badoy-badoy baka millennials magutaron. Dili nato pwede i-apply ang kinaraan sa karon nga modern. Yes. Nabitaw ko nakitaan pastor nga nabuslot-buslot gi-judge na no. Ako gali igsoon, tanawa kita mo ning bungot nako. Nagpabungot-bungot ko ngano man. Girumbo na ko igsoon mga bunguton, mga kriminal. One time nagwali ko igsoon. Nagsibless ko. Giingnan ko sa uban. Hoy, unsa man ka di man na pwede no. Wa sila kibaw nga murag ning sabay ko ba? Ning sabay ko sa kana bitong murag uso bitaw. Ning sabay ko para masud ang pulong sa Ginoo. Pero wala ingon nga ning buhat ko sa gibuhat nila. Ning fit lang ko igsoon murag si Pablo bitaw. Unsa gingon ni Pablo? Di ba? Sa mga Hudiyo nagpaka-Hudiyo ko. Sa mga Hintil nagpaka-Hintil ko. Aron makakabig ko nila. Madala na ko sila ang pipila nila. Stilan sa Ginoo. So ingana ako gihimo. Nagpasilblis ko nya murag medyo badoy ang dating kay ngano man ang akong gigatubang badoy man. Mga salbahis.
Pero during anang gitawag og formal nga service na igsuon, naka long sleeve ta diya permanente. Di man jud kumuwali diri sa church igsuon nga maka short sleeve ra nga polo, long sleeve jud ta kanunay. So ako igsuon na ako sa lugar, na ako sa timing. Kung unsa akong gisuot, na ako'y mission. No? Kaya nga naman, sugo man na ni Lord, no? Sidlak mo, pasigain yung suga. Aron ang nas ka, ngit-ngit. Makabantay, malamdagan. Ay, sayop din eh. Di ba, unsam day purpose sa suga, igsuon? To light. No? Para ma-expose ang mga dili, maayowa, makitaan sa kahayag. Ang gibuhat sa kangit-ngit. Muna igsuon nga, yes, Saint Paul is true. Tinuod siya og sakto gyud. Nakita mga Kristohanon, dili ta magpahiuyon. Nining panahunas kalibutan kay grabe. Ang kalibutan karon mga igsoon kay bawo ba mo? No, gihimong normal ang karumaldumal sa pananaw sa Ginoo. Gihimong normal ra ang sala karon. Grabe na kadautan ning level up. Laki ang panahon ron kumpara sa panahon ato mga 1980s, 1990s laki. Lahi ang kadautan ron pag level up ning sabay sa mga gadget, ning sabay sa high technology. Grabe ang generation. Mao na mga igsoon nga usahay kinahanglan makisabay ta sa ilaha bitong dili makisabay nga mo sabay silang gibuhat nga dautan kana bitong makisabay ta sa ilahang outfit, let's say outfit, no? Ilang murag kana bitong unsa ang ilahang gipauso karon nga mga gibuhat unya aron ang imong purpose makasulod lang ang pulong sa Ginoo. Pero dili ha, mo sabay nga magadik-adik. Dili mo sabay nga kana bitawng magmamaligiyag siya bom, mga kuana hinoon, gibuhat nila nga dautan, dili nga na. Kung dili, sudlo nimo igsoon. Ako ingani akong gibuhat, gisud na ako. Kaya ron gusto na ako igsoon nga maipahayag ang pulong sa Ginoo. Kung sa resulta, daghan kayo. Himaya sa Ginoo. Mga kriminal, nalamdagan, mga adik-adik, mga drug pusher, palahubog, tanang mga na-depress, unsa may mga bisyo, hilig ka po sa porn, kanang mga hilig kay porn addict, pornography, daghan nakagawas igsoon. Ako sa dang gigamit sa Ginoo. Akong gidayeg ang Ginoo anang tanan igsoon, no? So again igsoon, si Saint Paul ning ingon nga dili gyud ta magapil-apil. Yes, dili ta magapil-apil. Pwede ta mo tipo, pero dili lagi mo apil nga kanabang dili na to buhaton ilang binuhatan nga dautan. Again, ako mong balikan. Pareha ba ni Saint Paul, kung nasa sa Hudiyo, nagpaka-Hudiyo. Kung nasa sa mga hintil, nagpaka-hintil. Di ba? Unsa yang purpose? Pero wa siya mo violate sa balaod sa Ginoo. Nag-keep siya sa commandments ni Lord. Kundi ang iya lamang purpose, igsuon nga makabig niya. Madalas ti ilan sa Ginoo. Okay? Ako na bitaw ning explain before nga nganong mag-FS ko, magka-frat-cert ko. Kikatahoan ko. Nga na, mangil-mangil lang dyan, no? Tinuod nga ang mga brad na ko napas kong lughan, no? Ingon sila, gituyo, kita ni mo, pastor, aron ma-famous ka niya. No, sayop, gyapon. No? So, mo na igsoon nga, ako ning explain sa kadaghanan nga, ako ni siyang gibuhat tungod kay on mission ko. Okay, on mission ko nila, ganahan ko nga mga lagad sila sa Ginoo. Ganahan ko nga musubay sila sa sakto jud ng dalan. Dili mo dinon tanan badlungon pero naadyoy daghang badlungon. Di jud ko mo kuan na deny igsoon, no? Yung mao na ako ang mission. Okay? Kay sugo mo na sa Ginoo. Mutipo ta sa mga dautan aron mo shine. Asam day ta mo sidlak adtos hayag. Kanang giingon sa Ginoo nga let your light shine. Ang iyang gitumong na adtos kangit-ngit. Kay kung aritas hayag igsoon, hayag naman tadaan. Mana usay maglalis na lang ng uban nga nasa simbahan, masina ang uban sa usa man na siya enton. Mag-away-away no, nanay comparison kay ano man. Naman nagpuyo sa simbahan. Wala mo gawas, wala mo adtos kangit-ngit ug adto mo sidlak. Di ba? So igsoon sugo sa Ginoo Mateo 5:16. Di ba? Pasigaa ang inyong mga suga aron makit-an nila ang inyong maayong buhat ug ilang pagadaygo ng inyong amahan nga nasa langit. We are called to shine in this dark world that we're living right now. Grabe ka dark, igsoon. Grabe ang level up sa mga dautan. We are called to shine. Ikaw, igsoon, kumusta? Ming sidlak na baka or nagpauyon ka nining panahon na sa kalibutan. Again, pwede man ta mo tipo pero ato silang kabigon. Pwede ta mo duol pero ato silang takdan dili kay kita may magpatakod. Okay?
Kung dili ato silang dadon sa tiilan sa Ginoo. Again, I just want to challenge everyone. Mangutana ra gupog ko. Kamo igsoon, kumusta yung Kristohanong kinabuhi? Ning sidlak bata or ning sabay sa ilang binuhatan nga wala nalipay ang Ginoo? As Christians, as followers of Christ, we are called to shine. Why? Because Jesus, whom we followed, is the light of this world. Ingon siya, I am the light of the world. Kinsa katong musunod kanako dili na maglakaw sa kangitngit. So kita ning sunod ta niya. Ug siya ang kahayag si Kristo. Atong gipasulod sa atong kasing-kasing. Ug dili na to pataguon. Kay matod pa ni Jesus prior to Matthew 5:16, ang Matthew 5:15 is ningon dia walay magdagkot og suga nga tabunan lamang kung dili ipasiga gina. Okay? Amen ba? In other words, mga igsoon, kaning kabag-uhan nga atong nasinati, kaning si Kristo nga natos nas atong kasing-kasing atong sulod sa atong dugan, pasidlak ko na to na. Og asa ta mo sidlak sa kangitngit. Mao na igsoon nga motipo ta. Motipo ta nagi tay intention ba? Motipo ta sa kangitngit pero di magpauyon. Okay? Di mo sunod sa ilang binuhatang dautan. Motipo ta aron mo sidlak. Okay? Motipo ta aron mahimong iwag nila. Aron ang ilang kinabuhi nga nagpabuyag kita may muhatag og lamdag. Okay? Og sila dili na magpabuyag. Magbinutan na sila tungod nato. Again, we are called to shine. Wala ta gitawag sa Ginoo, giluwas sa Ginoo kay maghilom-hilom. Pero giluwas ta sa Ginoo aron mo tipo atong mga makasala sama sa gihimo niya. Ming tipo siya mga igsoon sa makasala aron mga luwas sila. Wala siya mo tipo aron magpahiuyon sa ilang gibuhat nga di maayo. Apan si Kristo ning tipo nakigsalo og pagkaon sa mga makasala. No? Kay kabalo sila, kay balo si Jesus igsoon is nga sila masakiton og siya doktor sa kalag. Og walay lain yawi makahatag nilang kaluwasan siya ra. Mao tong intention nito niya igsoon nga motipo sa mga makasala. Si Lord Propeta si Jesus makatag-an siya. Kay bao siya kasing-kasing sa mga tao. Kay bao siya nga katong ihang kasalo ato or katipon kauban sa pagkaon mga dautan to. Okay? Pero iya jung intention nga motipo nila aron makabaton sila kaluwasan. Ingana sa taigsoon. Again, we are called to shine. Nining kalibutan nga grabe ka ngit-ngit igsoon. Di ba? Ato silang giyahan padung sa langit. Giyahan ato sa kinabuhi nga madagayaon tungod kay natay kalinaw. Bisan ang palibot, grabe kagubot, pero magpabilin tang malinawon tungod ni Kristo nga nasa tong dughan. Amen. Again, pangutanon ta mo, kumusta ang atong Kristohanong kinabuhi diha? Ming sidlak bata? Okay? Unsa itong gibuhat? Kumusta si Kristo sa imong dughan? Imo ba nang gitaguan? O imong gisidlak aron daghan ang gipasidlak aron daghan ang mahayagan pinagi sa imong maayong binuhatan. Igsoon again, yes, Saint Paul says, do not conform to the patterns of this world. Dili ta mo conform pero pwede ta mo tipo aron mo sidlak. Okay? Mo tipo basta dili lang mo conform, dili mo pahiuyon, dili mo subay ba sa ilang gibuhat or mo sunod kung dili magpalahi ta. Ug di ka mo tipo igsoon, di po ka may bawaan nga lahi. Ang uban maingon Kristohanon ko Kriston pero ang tinuod nga Kristohanon, ang tinuod nga hayag may bahuan na kung nasya ngit-ngit. Now, tinuod bagitang hayag. Musidlak bagid ta igsoon kung natas ka ngit-ngit. Ang uban kay mutaggo man. Ingon David ay nagpa-advise na ko pastor unsay akong buhaton. Sa panahon nga nako sa balay og ting simba pastor dasi kay ko duol ko sa Ginoo pero kung nanakos ko mga kauban sa trabaho kung pag-eskwela, musabay man ko nila, di ba wa? Di ba? Igsoon gitawag ta sa Ginoo aron mosidlak ta. Niningit-ngit nga kalibutan nga puno sa pagkadautan, daghang nalulong sa bisyong dautan. Kinahanglan sila mahayagan. Pinagi sa hayag nga nasimong dughan. Amen. Sidlak paggamit tas Ginoo. We are called to make disciple. Gitawag tas Ginoo aron paghimog tinun-an. Unsa iyang gibilin last time sa katong padung siya mokayab sa langit, gibayaw sa kalangitan. Panglakaw kamo. Isangyaw ang maayong balita. Mga daghan kay igsoon. Go and make disciple. Go and make disciple, it means sidlak, no?
sidlak. Kay kanang pagsidlak nato igsuon kana bitong makita nila atong mayong binuhatan nga lahi ta, nakawali na ta nila pinagistong mayong binuhatan. Ug matod pa sa Mateo 5:16, sa diyang makita nila nga atong mayong binuhatan ilang daygon atong langitnong amahan. So posible nga maunay makamotivate nila. Maunay makaluwas nila, makamotivate nila nga mga lagad ta sa Ginoo. Pwede lagi siya, nabag-o lagi siya. Napaday tay paglaom, di ba? Og nakaingon siya nga napaday tay paglaom kay nakakita siya nimo. Mao na igsoon sidlak ay kaulaw ingon si Lord. Kung ikaulaw ako kaninyo, ikaulaw ko usab kamo. Ikauwaw po niya. Amen. Di ta magpahiuyon nining panahon na sa kalibutan. Apan mo tipo ta, pero kita may manakod. Amen. Kita may mutakod nila. Ato silang snatch igsoon. Okay? From the kingdom of hell to the kingdom of heaven. Ato silang snatch. Bisag unsa kadautan na sila igsoon. Samtang napay kinabuhi kaya pa na. No? Kung kinsa may makagiya nila. Katupong mga dautan, wala. Kita nga nas kamatuoran. So unsa mamay inyong gidugay-dugayan? Sidlak na mga kagalahan. Atong ipakita ang kahayag aron mahimo tang iwag nila. Kahayag it means itong maayong binuhatan nga resulta sa kaluwasan. Atong i-share ang gugma ni Kristo kanila. Atong i-share ang pagkamaayo sa Ginoo. Atong i-share ang milagro sa Ginoo nga gibuhat kaninyo. Mabitang ako tabian kay ko. Bisan asang dapita ko ipalid, bisan kinsa ko makatubang, ako yung i-share ang kabaguhan nga gihatag sa kaytas-an. Kurat kuyawa no. O ko magtuo, ikaw mo dito ba no? Magiita nga adik-adik, itong ano, ilang giingon ba nga mga dlaon. Kuya, ano, mabag-o pa. Mabag-o pa. No? Kung dili na sila magkaibaw sa imong kabaguhan, sa imong milagro, kung magpabilin tang magpakahilom. Again, ingon si Jesus, walay magdagkot og suga. Aron tabunan lamang. Kung dili, ibutang siya sa taas nga bahin. Ug ipasidlak, aron makakita ang kadaghanan. Again, we are called to shine, brothers and sisters, in Christ. Amen? Dili ta mo tipo, dili ta magpauyon. Pero pwede ta mo tipo, aron ato silang dalhon. Ato silang langkaton. Gikan, igsoon, sa sabakan ni Satanas. O atong dalhon sa kahayag na magkinabuhi nga subay sa kabubuton sa Ginoo. Ato silang dalhon sa langit, igsoon. Amen? Amen ba? So mo na gingon igsoon nga let's plunder the kingdom of hell and let's populate the kingdom of heaven in Jesus name. Pagamit tas Ginoo igsoon. Ako na nagibalik-balik ni mga igsoon na kabalo ba mo ang pinakatamis nga naitabo nako sa kung kinabuhi katong time nga nagpagamit ko sa Ginoo. Lami kayong feeling igsoon na mo ingon mo pastor na blessed jud kay ko sa imong wali. Pastor, kabalo ba ka pastor nga ikaw ang akong gihimong inspirasyon nga mabag-o ko kay akong nakit-an nga ikaw gali gibag-o ka nga banggiitan ka ako unsar gud ni akong bisyo. No, tamis lami kay meg makaingon jud ka praise God. Nay mo kalit og chat nako pastor ako tong naminaw sa imong wali way back 2014. Ug hangtod karon pastor nabag-o nako og nangalagad nako sa Ginoo. Di ba? Pastor ako tong dito sa prisuhan. Nay ni ana nako karon nagagawas nako. Salamat jud ko sa Ginoo pastor nga napriso ko. Kay kung wa ko napriso, wa ta magkita. Wa ko kailas Ginoo. Mo na pastor, salamat kayo. Di ba? Usay napay pakapin pastor, unsa man imong gusto kay makatabang ko. Pakapin bonus naman na, no? Wala igsoon, tamis kayo ang pamati. Sa dihang mutubag tas tawag sa Ginoo, sa dihang mahimo tang instrumento ni Lord. Amen. So kung gusto ka mahimo kang instrument ni Lord, for the lost, then sidlak. Tipo, no? Naadyo ka intensyon nga imo jung rumbon, tipuin na diha. Pero kabantay ka igsoon nga murag di pa nimo kaya, ayaw lampot. Kinahanglan magwise, punta kay basin ni tipo ni mo dito, di na inong kakagawas. Mubalik na inong kasbinuhatay mo kanito. Kung gibati nimo gusto kay conviction ni Lord nga mao na leading. Because I believe we have the Holy Spirit. And the Holy Spirit will lead us, will guide us, will teach us what to do. Okay? Kung sa itong buhaton, tanaw nimo nga gibati man ako nga mauna gini ang right time. Buhata. Okay? Pero gibati nimo nga murag tagilid ko, matintal pa ko ni ayaw. Ana ra na igsoon. Basta ang sugo ni Jesus sidlak. Aron makita nila ang imong maayong buhat.
og ilang pagadaygon ang amahan nato nga nasa langit. Sila na mismo muduol tungod nimo. Kay nisidla ka. Amen? Dili ta magpahiuyon. Again, atong teksto, Roma 12:2, dili ta magpahiuyon ining panahonas kalibutan. Dili ta mo sabay sa ilang naandan, sa ilang mga gibuhat nga karumal-dumal, gihimong normal, dili. Pero muduol ta, mutipo ta, para mo sidlak. Aron malamdagan, mahayagan sila. Ug ma-expose ang ilang daotang binuhatan nga wa day malipay ang Ginoo. Aron matudluan sila paglakaw sa dalan kamatuoran padulong sa kinabuhing walay katapusan. Let's pray. Hallelujah. Father God, thank you so much for your word this afternoon. Thank you, Lord, for reminding us sa amuadjong purpose why we were saved right now, nga nung imuming giluwas tungod kay gusto ka nga musidlak mi. Yes, dili mi mo compromise, dili mi mo uyon, dili mi mo sabay sa gibuhat sa uban, labi na ng mga daotan, but Lord, mo tipo mi aron mo sidlak. Kay kami ingon nga mga kahayag, dili sa mi mo sidlak, kung namis hayag, kung dili adto mi mo sidlak sa ngit-ngit. So right now, Lord God, I pray to all of the viewers right now, nga mahimo dyan ming panalangin, musidlak mi Ginoo. Daghang mapanalanginan sa among mga binuhatan. And I pray, Lord God, to all of the viewers right now nga nag-struggle. Kay sa panahon nga mutipo sila, matinta. Lord God, tabangi. Tagay kaalam nga langit nun, Ginoo. Nga musidlak siya, Ginoo. Ang iyang pagkakristohanon, iya jong may pakita, Ginoo, sa iyang mga barkada, iyang mga amigo, mga higala, Lord God. Aron sila malamdagan o makaamgo ng ilang gibuhat dahil dili maayo. So Lord, again, thank you for your word. Thank you for your presence. This afternoon, I pray ang kining mensahe ni mo mao ni mahinungdan nga maisog mi Ginoo nga mutipo unya. Dili magpahiuyon kung dili mutipo para manakod nila. Sila may takdan, dili kay kami ang matakdan sa daotan. Kung dili amo silang isnatch, Lord God, langkato na mo sila gikan sa gahom sa kangitngit ug dalhon namo Ginoo. Diya sa imong tiilan uban sa imong tabang, because without you we are nothing. So Lord God, tabangi kami. Let your Holy Spirit will always lead us. Will give us an anointing. Gahom, Ginoo. Kay kung puro rami kursonada, unya way dihog, wapoy agi. So Lord God, at the same time, tagai mi og dihog, Ginoo. Gahom, nagikan kanimo. Kaalam nga langit nun nga matagpulong mo gawas sa among baba, Lord God. Mabless ang maminaw, Ginoo, mapanalanginan, og muduol sa imong tiilan. Thank you, Lord. Salamat, dalaygon ka sa walay katapusan. And this time, Lord God, I pray to all of the viewers right now who are watching this time. Lord, wala ko kabalo sa ilahang gibati karon. Wala ko kabalo sa ilang kahimtang karon. Wala ko kabalo sa ilang struggle, sa ilang sitwasyon, sa ilang problema, apan ikaw walay matago kanimo. So Lord God, right now I pray, before I end this, Lord God, tanan nga nagtanaw karon, Lord, nas lain-lain kanasuran, mga OFW, tanan naka-permanent resident, tanan nga nagtanaw ni kutob sa makadungog ani bisan ang magreplay ani unya, Ginoo. Unsa man ilang problema, unsa man ilang giatubang karon, Ginoo, nga mga struggle, Ginoo, tabangi sila, Ginoo. Tagay solusyon, tagay kasulbaran, Ginoo. Magmilagro ka sa ilang sitwasyon, Lord God. Sa dapit karon, Ginoo, sa area sa ilang kinabuhi, Ginoo, nga gikinahanglan nilang imong hikap, gikinahanglan nilang imong milagro. Lord, mulihok ka nang dapita in Jesus name. Imong ipakita, Ginoo, ang kahibulungang butang gikan kanimo nga ikaw nga Dios milagroso og dili jud ka mo pasagan namo, Ginoo, kun dili kanunay kang nagatiman sa imong mga katawhan, sa imong mga anak, Lord God. Since you are a loving Father and you knows our every needs, Lord God, unsa among gikinahanglan kita nimo, Ginoo. Every details of our lives, Lord God, kita kay ka. So Lord, kita nimo, Lord God. So Lord God, tabangi kami. Right now, again, to all of the viewers right now, Lord God, unsa man ilang mga giatubang karon, Ginoo, nga bugat, Ginoo, solusyon ni Lord God. Tagai, Ginoo, kasulbaran, tagay kalinaw, kasiguraduhan. Ibutang ang paglaom sa ilang kasing-kasing karon, Ginoo. Salamat, Lord. Dalaygon ka sa walay katapusan, hintag na ang kuno namong kadaugan. Ang kuno namo, Ginoo, ang kagawasan, panalangin, grasya, kaayuhan sa balatian, sa physical and emotional. Ang kuno namong mga milagro kay bulungang butang nga gikan kanimo. Ang kuno namo ni Lord uban sa dakong pagtuo. Mao kini ang among pag-ampo, Amahan. Amo kini gipangayo, gipasalamatan daan. Pinagi sa ngalan sa imong bugtong anak nga si Jesus, nga mo'y among personal nga manluluwas. Amen and amen.
Mabungahong hapon mga igsoon, sakto kay ni magkuha ko sa kong anak. Salamat sa inyong pagpakiguban kana ako igsoon. See you tonight. Tugot sa Ginoo. Unya again, before na ko ni end, I just want to remind everyone to always mention your friends and loved ones here in the comment section, and I just want to encourage everyone again and again to invite your friends to follow our page para ma-bless po sila. And thank you kayo no mga subscribers, followers, viewers, star senders. Tanan, salamat kayo no. Abante ta kanunay para sa kamayaan sa Ginoo no. Ato lang ng katawan, ato lang ng sayaw-sayawan ng mga uno sikso no. Ampo ta kanunay igsoon og amping abante para siyang kamayaan. Tutok tas Ginoo siya matong gilagaran dili ang tao. Unya mao lagi kita lang ta next time igsoon makalugar ko. And I pray that today is gonna be a blessed and fruitful day to each and every one of us. Gustanan nga lang sa lain-laing nasod karon nga ang uban ron nga padung na mo matulog. I pray for God's protection. Og sa uban ron nga bag-o paning mata, no kay lain-laing time man, different countries, I pray nga tanan ninyong pagabuhaton today, paboran sa Ginoo, i-bless ni Lord. Amen. Watching from Trento Agusan del Sur, pa shout out from Roma Ixoskin Falco. Anyway, so dili sa kay ko magbasa no, pasensya na nabasahan ako bugalit. Time na magkuha ko sa kong anak. Again, that's all for this afternoon. Akong ibalik ang dungog ug himaya sa tong buhi nga Dios. Mga brad na to dia, long live kanunay uban sa grasyas Ginoo. Okay? Amen. So, see you next time igsoon. Keep safe everyone as always. To God be all the glory. Amping.